Ano bitong pagbati bitaw nga we are sinners and we are hopeless. Our life will become useless and worthless if wala tayo Ginoo. Kung wala tayo pagkamatian sa Diyos hindi kalibutan. So ako nga pagkabataan, gusto ko nga makabalo pag yun kung unsa ang Ginoo. Gusto pag yun ko makabalo nga kung unsa ang iyang nature, especially about salvation, especially about how He cares us, how He provides us. And I am forever grateful mga kaigsunan. Ganito sa ko ka tawag ta nga batan-on nga nasa kangit-ngit. Pero karon nakamata ko sa makaturan. And habi niyo mga kaigsunan, mga batan-on, I never regret even a single beat nga ipagmahayan ako nga na-adventista. And I hope inana ko sa batong pagbati, mga bata. We are not just youth, but we need to do our part as we serve the Lord. We have, ano na tayo, responsibilidad nga di ato nga buhaton. Sa dili pa kumapadayon ako kumuhayon sa pagpangdo ko pag-amputa. Salamat kay ginanilitang nga sa kahaponan nga imo kami nilipadaman the Lord. And hindi nga we are asking the Holy Spirit to be with us. Help us, Lord, to understand your words. Ngayon, mas madasig tayo kami Ginoo sa pagtuon sa mga pulong nganha kanimo para ang among kinaya Diyos may susama sa imong kinaya umufit sa imong harian sa langit. Ngayon giandang mga sa kanata. Salamat sa imong kaya Ginoo. Salamat Lord nga din ikaw ang bisita mo miga hapon nga dili makita. Salamat sa pagtubag sa pagampo sa nang Jesus. Amen. In Joshua 1:9, nagayon diri, have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Pagkanindot sa maong verse mga kaigsunan, hingnan sa Diyos si Joshua, nga wala ba ikaw suguan? Be strong. Magmalikon ka and courageous. Magmalikon kung sa man. What is courage mga kaigsunan? Be strong and be courageous. Magkusganon ka o magmapadayunon ka. Do not be afraid. Ayaw kahalo. Do not be discouraged. Ayaw pagka-dismaya. For the Lord your God will be with you wherever you go. This is very comforting message mga kaigsunan first in the Bible. Nga rin sa ato bitaw nga journey ni kalibutan, especially nowadays, sometimes we become like discouraged or afraid or fear that something might happen to us. But our God nag-remind sa mga sa kanato nga unsa dili ta mahadlok mga batanon. Kaya ang Dios nagasa, for the Lord your God will be with you wherever you go. Pagkanindot sa mga asahan. Sa diya nga, last week mga kaigsunan, last Saturday, nangadto mi sa bulak-bulak mga kaigsunan. Ang bulak mga kaigsunan is somewhere in Midsalip na siya mga kaigsunan. Usa ka barangay nga, tayo na gyud kayo. From Midsalip mga kaigsunan, it takes like 5 to 6 hours na mag-hike mga kaigsunan. So dinhi, moagi ta sa hugunan, adto siguro mo na, ubod, anang dinha sa Langapo, Tulangan, Hanapita. Basta first time pa na ako rin itong mga batanon. Layo, ayo. Ingon ni Brother Jones nga, from Hugunan to Bula-Bula, it takes like 30 minutes. Kaya pag-adto na mo itong mga kaigsunan, almost 2 hours na binapay. Wag mi naabot. So layo kayo mga kaigsunan. Pero nagpasalamat ako, kaya nga naman, compare kung dito may maagi sa Midsalip, 5 to 6 hours na magbaklay. Can you imagine mga batanon? Katumoy, tinood nga kwan, hiking o very adventure kayo, kaya nga naman. Kaya kung nila pa, kung maadto daw ka dito, ako mga iksuon pa ngayon, kung maadto ka dito bro, magbula-bula yun na yung bugan ito.
kakuyaw, gupon ng lugar. Ang ila pa, magbula-bula, gumikan sa kalayo. Kunya, wagi mo kasabot sa kong ibati, makaigsunan, kaya nabito na lang ako, nabito yung bridge, hanging bridge, bito na nga, taas kayo, at dinhin, siguro I don't know, pila to ka meters, nasa quite far. Ito makaigsunan, mga 30 minutes ko lang. Karoon kay, namin ko yung mga bahay. Ako makaigsunan, first time na ako kanang nagdalag motor, mga nagpatabok sa motor sa hanging bridge yung nilayo niya, kanang wave, diba? Wave siya, mulingga pa. Tinood makaigsunan, laki ko makaigsunan, pero kadlukanan ko makaigsunan. Ito na, bandi na dito. Hadlok yung mga ison, wala nang buko nagpahalata. Basi nung sumukon ko niya, hadlokano na po kayo kabraday. Panar ko mga isang padayon na gyud ko niya. Happy ta, tunga-tunga na gyud. Lingga mo samot mga kaigsunan. Wako sa kong ibate niya, happy ta ko malapos gyud ang bridge. Hindi ngog si Barjo Mar sa nga. Sige pray. Nahinay lang pray. Oh my God, naghawi sa likod, hadlok kung mga batan-on. Ano ba? Fear. So kay mahadlok ta. Tili gipod ka tiyaw-tiyawan mga kaigsunan. Oy, kamo ko na first time nga, kauban ako mga bay, naghilak. Hilak kay ko, saan man namin kalagihan eh? Wako kasabot sa kong ibati. Kaya karami daw, ano ko nga, unsa na lang kung nagdala ni 5 kababae o 10 kababae taga-syudad, dili na ma-appreciate ang beauty sa kanang mountain. O niya, ang dili na ko makaya, ang kahadlok, kung saan na ako manghilak kung 5 or 10, pagka kung pagsuray lisod ko, iulay na ako pagkadian. Nakain ko nga, may nagipon nga, kami rin na nga ito kay punadakhan. Pero di kapikihan na, tauhanan ng pagbati ba? Fear. And saya nga, namuli namin makaigsunan dito. Pero ting-enjoy na mo ito mga igsoon. Ambot lang mo, ma-enjoy pa mo kung kami nakato kay taga-syudad mo. Ako kaya taga-bukid mo mga kaigsunan. Katong na beauty sa one mountain. Ganahan ko mga igsoon. Fresh air, o niya, maligog suba. No, kinsa may ganahan niya rin maligog suba. Kinsa may batan-on din hinga, nagaligaw ng suba. Taras, uy, katurag yung taga-kugunan o si brother. So, only few mga batan-on nga naligo. But like sa bukid mga kaigsunan, ligo siya. Kanang suba, mura rin ka ito. Mura bibi pa nga pag kanang ito. To kanang ikamot. To suba, lumilangoy, kisi-kisi, balik. O gano'n, langoy na po. Mura ikinaw ito mga kaigsunan. So, sa nila nga nagsandi na, paulit na midali, nag-start mo dito po, mga 9 a.m. Abing yung mga kaigsunan, naabot mo yung pagkadian, gabi na. Nagkaana po ba? Pagkipakayo ni lugar ang pradoy, si Brother Samin, magsalaal-salaan na kay iya magimigiganoy dito. Kunya, naganahan po yung mga batan-on. So, larga na yung mga 9 a.m. dito, naabot mo gabi na. Abing yung mga kaigsunan sa among pagpaulit. Nagkong kayong pagsulay. Nag-test akong pagka-Kristuhanon, kaya nga naman, na-flatan ko, kanang before pa ang langapon, kunya, nag-backlay ko mga igsoon, nag-backlay niya about mga, siguro mga more than 1 kilometers. Nagkaana ko nga, paita kayo, abin yung mga batan-on, gikalma na ko, kung pugalingon, bisag 50 na akong hadluka, kamo ko rin mag-backlay nga, talagsara kayo, kanang silingan, kini, nag-una ni sila, gibiyaan ko ani, gibiyaan niya ni. Nag-convoy mga kaigsunan, nag-convoy niya kay unsawang nga ang motor na akong dala pwede mang bubua. So, ang pingi ko, hinay yun ko, mapangka pa makina, maluway, mabugay ko sa motor na bang, bang, hindi luya kayo, so pinahinay lang yun. Kung pagsulay mga kaigsunan kay sa among kahinay, na-flatan ba yun? Tingkod sa na din, wala rin vulcanizing din dapita. Abi niyo mga batan-on, backpack ko, puno kayo backpack na ko, naka-raincoat, plus napay sling bag, bukat yun. Kada ko sa ulo niyo, paitag yun, anong kalakihan eh. Wala pa vulcanizing shop, nag-backlay, wak pag yung mga tao sa dalan, nakaw lang yun, kaya isod
sugod o masuko ko dito, isa may akong kasukan, na-flatan lang ko dito niya, na ko nga, na-remind ako ang mga kanang every time mag-worship iba nga, kanang bitaw, dili ka magbugol-bugol, dili ni mo, ano ba? Kining tawhanon ta, Adventista ta, pasalamat ta si Ginoo nga naman. Every now and then, maka-encounter lang mga verse, tulong na very comforting when times of like hardship, difficulties, mag-comfort ang kayo na, di mo na itong Ginoo nga ka na, di ka magbugulbo, di ka magbubuhat ng yun ka. Bisag unsa kalisod sa kayuntan, buhat ng yun, bisag lamit, nagkikita, isuko, yan naman, kamu ko rin maflatan niya, gayo kayo, bug ake kung dalaklap, anak ang yun ko, nakapaklay ng yun. Kuya, pangutana ko, gitasingin ako kung kukulingon mga batan-on nga ka ng dili yun ko gusto nga ang kahatlok ng mga batik-babaw, kaya basi biyaan niya ako kung motor dito, kaya pwede, wag islingan. So, pangutana ko na ako magkalakaw, mayroong 30 minutos o 15 minutos na ako'y masugatan na tayo ko nga. Nakaon sa karong, makaling tawahan na, gusto nyo pang kung ano may ani road. So, gidasay na ako kung kukulingon, Lord, ikaw nagipamalag, Lord. Ikaw nagipamalag. So, kamayan sa Ginoo, padayon ni, nakapangutan ako, kunya ay vulcanizing, kunya abi niyo maka-explain ka itong vulcanizing, kaugalingon, kaya niya pa, maingon ko nga, may pagkuyano kay naka-vulcanizing dress nga, o doon, kaugalingon na ni doon, kay natagam ko sa una na, from langapod, naabot ko siya, dunlugan mo ka, binatay ko, uy, mas worse na imo ako ya, ako, muna kwati, ako makabutan niyo, dunlugan, kay naamang kadri, pero yung experience, from dunlugan, up from langapod, naabot siya, dunlugan. Hinakaba, nakaanak ko nga, usahay mahadlok, dapat ang nakanindot sa Diyos, we are always reminded sa iyang mga mensahe, no? Nindot kayo ba? Na ako'y mga anti ba nga makadungog itaw sa ilang mga testimony nung mayon sila nga. Kalamir, ginunta kayo ikasuko. Matest yun akong pagkamaldita. Namuha na sila ba? Yung mga bata, ping magkahiyak ulo, mahanas na mag-isang mga. Pasalamat ako kayo mga tinuog yun no? Magpasalamat ang mga kaigsunan, mga batan-on nga sa ang ato kapagkatawahan nun, matambagan sa Ginoo. Di ba? Kaya in that way, kuanta pa, ma-shape ta, ang kinaiyan na ito nga dilik maayo, ma-correction ang nagyod. So, ang Ginoo, wala yun nagkulang mga kaigsunan. And para sa ako mga kaigsunan, this is very comforting words. Ngayon, ang saad sa Ginoo, nga wherever we go, God is there with us. Amen, mga kaigsunan? Yes, muna nga, mga batan-on, pisang mga batan-on ta, pagdayon yun ta sa atong hangsaman, responsibilidad. Sometimes we find ourselves in situation and wonder if God is paying attention. Siguro usahay, maka-encounter na ba nga, sa mga sa akong problema, ang Ginoo nakialam ba kaani? Usahay makinana, tanong, mura magyud ko nila pa, magibundakan, magid ang tibuok na langit, magyud ning tabon sa ako, ano? And makapungutan na to kung ang Ginoo, ana ba din ha? Pero ang Diyos mga kaigsunan, always kinais na nga na kung saman, always hear us and kanunay na siya nga nag-aampig ka na to. We may feel so alone and even depressed. Usahay, bati na to siguro nga, ako rumang yun. Huwag sa mga batan-on pa, yung drama na kayo mga batan-on, mag-post nila sa FB nga, talang uragwan kayo nga, atik-atik ba, no? Para magkakuha attention. Inano ka na mga batan-on karon ba? No? Kung saan na i-post sa FB mga uir ako gini mga batan-on ng guday. Yan na ba? Apan wala sila makabalubang ang atong Diyos always yun nga sa man anaa. We can feel God's presence and we need His guidance and help. Sometimes friends, spouses, and parents don't really understand what we are going through. So hey, kuno ato mahigala, ato ang wife, this is not only for the youth, ha? Kini nga minsan not only for youth, but this is for all of us. Ato mga friends, spouses, husband, wife, and sa man. Na ato mga ginikanan, kanang usahay mo dili sila makasabot sa ato nga kahimtang. But gayon diri, but God does and He cares.
God told Joshua to be strong and to have courage. Kiingnan sa Ginoo si Joshua nga sa be strong, magmaiso ka o sa courage, magmapadayunon ka, Kung maing ang term sa courage, sa Bisaya sa courage? Magdasig, yes. Magmadasigon, yes. Ano ba? No? Kung ako si Joshua, hayahaya ka si Joshua mga igsunan. Kung ako magbati ko ba nga, hayahaya ko ni Joshua no, nga in terms of like hardships, trials, nga ingnon ka ba nga, be strong, magmalingon ka, o magmadasigon ka. Imagine, ang Ginoo may nag-ingon na, no? Nindot kayo ba? Ma-feel na ko nga si Joshua palangga sa Ginoo. Then he told him a wonderful truth. The Lord your God will be with you wherever you go. Wow! This is very comforting mga kaisunan. Nga bisan asa kuno siya, bisan asa ta, ang Dios magauban kanimo o kanako. Ako mga kaisunan, ang take na ko nini nga message mga kaisunan, dili ni para kang Joshua, kundi para ni sa ako. Ang Biblia mga kaisunan, when we read the Bible, there are two parties or sometimes three parties. Usahay ang right ang balang espiritu or ang God si Ginoong Hesus sa iyang mga disciples and parang adto sa uban. But every time I read the Bible, always gina ako maison nga duha gyud ka parties. Ang Ginoo ra gina og dritso sa ako ang mga igsoon. And ang take na ko nining message mga kaigsunan, ang Dios nag-istorya gyud kanako nga dili ka maadlok Melfran sa imong pagkabatanon kay ako magauban kanimo bisan asa ka. I hope in ana usab ang atong take meaning ng message mga kaigsunan nga dili ta unsa man mahadlok. And yes, that's right mga kaigsunan. Be with you wherever you go. We don't have to feel alone. Dili na ta kinahanglan nga sa murag nag-inusaran ng mga unya. Gahapon mga kaigsunan, daw atong Friday, 15 na magyulaga na naman yung mga kaigsunan. Dito na po sa ilang kwan. Dito na po sa ilang kulba. Panis namin, dito sa ilang kwan. So, mura kami ani kwan mga kaigsunan. Hala na lang yun, no? Lingaw-lingaw. Pero ang ganahan ako mga kaigsunan, madasig ko. Ganahan ko bukit, ganahan ko syudad. So, kamu mga taga-syudad, lupig mo sa taga-bukid. No? Mga kaigsunan. Kanang export ang mga kaigsunan, but sa kaubuton sa Dios. Okay? Dili ta mugaw sa iyahang sa limitasyon. Wherever we go, God is there. So we don't have to feel alone. God is with us. He is working out your problems, and we don't even realize it. Okay? Ang Dios kuno sa, He's working out of your problems. So when we encounter like problems in life, usay wala ta makapalo nga ang solution, God is there. Ang Diyos, anaagiri siya nagawasan. He's trying to, kanang ito, isolve niya ang problem niya. Usahay ganit, dili na ganit ang maka-recognize sa Diyos nga, siya day ang naggamit o mga instrumento para masubad ka na ng mga problema. But now the Lord who created you says, do not be afraid. Kailangan kayo po ani nga misahin mga kaigsunan, kay gibalik-balik yun ba? For I have ransomed you. Dili ko nang mahadlo kayo sa gibaliya na ta, ginuwas ka ta sa Diyos. I have called you by my name, and you are mine. Wow. You are mine. When you go through deep waters, I will be with you. Kung makalatas kung taglaglog, ang igamit is deep waters, and Diyos magauban ka na po. And we go through rivers of difficulties. Kanang mga lain na lang yun ng mga problema o kalistanan. He will not drown. You will not drown. Dili ko na malumos mga kaigsunan. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. You will not be burned up. Rejection, mga kalistanan or mga pag-ibigay nga ito nga may encounter, dili ko itong burned up. The flames will not consume you. Grabbing the words. The flames will not consume you. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. Pakanindot. From eternity to eternity, I am God. No one can snatch anyone out of my hand.
no one can undo what I have done. Kanahan kay kini nga portion ba kaigsunan. No one can snatch anyone out of my hand. Abi niyo mga kaigsunan, napasalamat yun kayo po sa Ginoo naghimo yun ko niyang Seventh-day Adventist. Kinsa may proud kayo karon mga kaigsunan nga kanang kani adto dili stay apan na-convert and very thankful nga nahimo yun nga stay. Kinsa man mga igsoon. Yes, kitang tanan mga igsoon no, kitang tanan ako. Sige ingon ko na niyo gyud mga igsoon. Usara gyud ko mosimba kanadto sa katuig. Unya kana ra gyud dili na lang ako ngandan kay kana bitong may city palabras na ba? Na ba? Pero bitong nakabitaw na slide ni Mike nga ni Santos. Kanang binuhat bitaw kinilisip niya. Mudang si Jesus. Mura gyud ang panahon na. Unya, remember na umagsunan after sa simba. Katuwaran ko ana visa. Bayabasan kay katulad church na ang pud sa bungtod niya ang kinilang bayabas ba ito. O yan sige na wag yung po pwede ka na. Nga naman no? Muna thankful kay kung mga igsunan. Nga naman. Wala ko nakabaluan eh. Abi niyo mga igsoon, kanang itong night time dito ako mga igsunan. Dili ko pastor o pero ultimo lagi kay kung mga tanaw pero ang butang na ako'y kinaya mga ganahan kay kung magpagamit. I cannot keep it by myself. Kanang salvation ba nga gi-offer sa Ginoo sa ako. Dili na ko na magpabilin na ko nga makip sa akong ulingon nga para ako lang. Kanabitong experience bitaw nga kanabitong you're something big or something huge and you cannot just keep it by yourself. Kung dili usgin mo sa FB para dili lang ikaw ang makabalo. Kung dili ang uban po, yun na mga pagbati pa, no? Kita gani nga kaon lang ang Jollibee pa! Selfie na yun, no? Kakaon lang ang Jollibee, selfie na yun, or kanang namotong lang. Ana na yun, pusin yun, pa! Selfie na yun. Dito misa. Nasabi lagi, atong isang adlaw. Si Father Jones kay, paano niya mga iksunan, YouTuber ba? Kita, nindot, kaya nga view, pusin na yun, zoom niya, pagkagabi, kita rin ako. Parang Father Jones, so, ano ba, no? Kana siya, nature, nga gibuhat sa Ginoo, and we appreciate it, and we share it, as man, sa FB. How much more, nga kakabitaw, ang iyang salvation, He offered us a salvation, eternal life, mga kaisunan. Para na ko, pili ko makapabili na nga sa akong pagalingon na, ako nang kinahanglan nga ako nang i-share tungkol kay sa akong pagabatanon is just like building ba nga, nagbuhat at balay ba nga, okay, imuha ang kapilya, imuha ang balas, imuha ang graba, ako maka-explore in salvation. Gusto ko nga, ang Diyos maka-offer of something, maka-impart of something, doon kay gusto lagi ko maka-explore nga sa akong pagkabatanon, malipay ang Diyos na ako maka-explore. Gusto ko inig-balik sa Ginoo, ingnan ko niya nga Melfran, sa imong pagkabatanon, salamat kaayo nga nahimo kang galamiton, unya, takhan kang nashiran sa mensahe, especially about salvation. Gusto ko mga kaigsunan, abi niyo mga batanon. Let's talk about sa life ni Noah. How many years si Noah nga nagmensahe sa nag-share siya sa pulong sa Ginoo kay unsa man moabot ang dakong baha pila ka tuig? 120 years. Can you imagine mga kaigsunan 120 years? Unya akong edad karon wa pa ko kaabot og 30 pero happy na. Di ba? But Noah's unsa man nagmensahe siya 140 years. Mga kaigsunan and sa diha nga ning-abot ang baha. Pila naman ka pamilya ang nahimutang sa Dios. Pila ka pamilya? Ha? Usara. And for that duration of time, 120 years, only one family nga gikahimutan sa Dios. Abi niyo mga kaigsunan sa diha nga nagtuon ko niya na ang mensahe and wow. Sa akong pagkabatanon karon or ang akong pamilya gikahimutan pa ka sa Ginoo. Di ba? Tako kayo nga question mark mga kaigsunan. Something nga kinahanglan nato nga sa man hinuklugan, very kalawang words. Kanang something nga kinahanglan nato nga sa man. Kanang ipamutana nato sa akong galingon.
ang Diyos nalipay baka sa atong pagkabatanon, no? 120 years unya sa iha nga ning abot ng baha ang mga tao kaniya to see is to believe. Abi na ako karon ng panahon ng mga igsoon mga batanon. Dili kaniya adto pud nga panahon nga naman. Grabe sa kaniya to, grabe pagtuo si Noah. Si Noah rin sa iyang time, iyang pamilya ang nakimutan sa Diyos. So nga ning abot ang lolo. Sila rin yung naluwas sa mga kaigsunan karong panahon na sa ato nga pag-alagad mga batanon, mga kaigsunan. Ato baghang nakapangutana sa Diyos. Ginoo, nahimot baka ka sa ato nga pag-alagad. Kining nga virus, kung imong itugot Diyos na rin matakdan dito mga kaigsunan. Sabi niyo, kung i-allow sa Diyos na matakdan ba sa virus, isa pag natasad ng lugar, isa tuwa pa mi sa bula-bula, matakdan kita mga kaigsunan. Tungod kay sa panahon ni Noah, iyak yung gilunupan mga kaigsunan, there is no exemption. Sa diha nga niya abot na ang 17 adlaw nag-start ang lunog. Nga abri ang mga tubod, tubig sa langit. Bidako ang tubig. And pila ka tuig ning hubas? Pila ka tuig mga kaigsunan? Ang mga lunog? 40 days ang ulan, ang lunog. Ang lunog, 40 days mo ito, 17 adlaw, nga abri ang puno, ang mga tubod, o pili yung kusura sa tubig. O ang tanan ng mga tao na makasala, nakita niyo sa Diyos, nga ang iyang mga binuhat na nagpakasala, iyahag yung ilaglag mga kaigsunan. Would you think sa virus, kung i-allow sa Ginoo, pilit ang matakdan rin? No. Matakdan tayo mga kaigsunan. There's no safe place and there's no exemption. Kung i-allow yun sa Ginoo, matakdan yun ang mga kaigsunan. And can you imagine sa life ni Noah during sa iyang eras, only one family nagkikahimutan sa Ginoo. And sa akong pagkabatan ng anak ko nga, Ginoo, I am hoping and praying nga diin ang akong pamilya imong gikahimutan. And gusto ko, especially sa building of salvation, gusto din ko mga kaigsunan na maka-impart of something. Gusto kong inibalik sa Ginoo, malipay siya na ako mga kaigsunan. Kaya nangandoy yun ko mga kaigsunan sa langit ng puyanan, kayahan nga gianda. Itang tanan mga kaigsunan, mga batanon, nangandoy ta niya. And there is a Biblia, there are a lot of promises. God has a lot of promises to humanity. Daghan kay siya promise mga kaigsunan. But sometimes, usahay, maka-experience nga, we don't experience it. Usahay, we don't feel it. Nga naman, siguro, kulang ta sa unsa man pag-apply sa iyang mga pulong. Atong mga experience mga kaigsunan ng iyahang mga saad, ang iyang mga promise, kada kay-ingon siya nga, ayaw ka hadlok, magmadasigon ka. Ayaw ka hadlok, tungod kay ako. Nagkauban kayo mo, bisan asa ka mo ato. Kung sa'y maputik-babaw ang ato nga kahadlok, tungod kay dilit nato, kung sa'y makulangan ta sa pagturo. Kung sa'y makulangan ta, ngayon atunay reduce, kung sa'y makaisunan, makulangan ta lang sa, there's really God, ngayon nagkauban ka nato. And it's so sad. No? Yeah. Karang, I don't know, dili na ako may imagine mga kaigsunan na sa iyang pagbalik, ma-miss na to ang iyang second coming. Dili na ako may imagine mga kaigsunan, ang pagbalik sa Diyos, only once. And if we miss it, there's no chance like second coming. Only once mga kaigsunan. I hope and I pray, ganin, sa iya nga pagbalik. Kitang tanan mga batan-on. Kitang tanan mga batan-on. Maka-appeal yung talian ng arka mga kaigsunan. Kaya giandam alam sa iyong mga batan-on. Kinahanglan nga dilita na sa. Dilita magkumpiyansa. Tungod kay ang ugma, walay kasiguruhan. Ang sigurado mga kaigsunan, hindi kalibutan kung ana ang Diyos sa ato nga kinabuhi. So I hope and I pray nga rin kakapunon ato nga batunan ng mensahe. And I hope nga rin makahatag kadasin sa ato nga rin bisan sa atong pagkabatan-on mahimo ta nagkalamiton sa iyang mabulato. Before ko mo lingkod mga kaigsunan, sa gaingon ko na pakanta ko na ubalik si Shen o si
Joey Lee. Ganahan na kayo ko mga kabataan. Abi niyo mga igsurat. Masugod ko kanang isang adlaw nga maminaw lang o mensahe. Oo, saya nga kolehiyo ko mga igsurat. Nagsimbahan ko nakasimba ko sa Versailles almost 2 years. And nakita po dito mga igsurat nga kanang message nga a song tapos expound po ganahan kay ko mga batanon. Masugod ko kini may ko dili ko gutumon. Grabe ning pulong sa Ginoo ba. Padasig kay ko na mga igsunan. Pero ganahan kay ko mo kanta mga igsunan pero murag usahay. Ako ba na kanta dili ganahan sa ako. So I hope nga kanang kitang tanan nadasig dili nga kahapon no niya magpadayon ta sa ato nga pagkalaga tungod kay sad sa Ginoo kadto lamang mula hutay mao'y makadawat sa gabi. So, asa na si Shinshin? Abi niya mga igsoral, kani si Shinshin, karang batanon pa kayo niya, kinakan po kayo niya mo kanta? Anak ka nindot kay, tindot po sa tingog, no? Muna na kanindot ka, muna ka. Magpagamit yun ta mga batanon, magpagamit ta. Dili na to himong rason nga mga batanon ang taninin na kalibutan na. Kaya ang Diyos, sa ayon nga mudawat ni Ginoong Hesus isip personal manuluwas aduna tayo responsibility and that is to share His message especially those people nga napa sa kanitni. So ako nang ihatag nila ang panahon